Gihulagway sa unang pagbasa nga ang unang natintal sa yawa didto sa paraiso mao ang babae. Lingia ang imong tupad og babae kay ni na ing na tintalonon gyud ka. Og kay ang yawa, all knowing man pud ni siya, next to God, all knowing man pud ning yawa. Doon na gid tingali siya ay nakit-an og na pamalandungan, nganong dili man ang lalaki mo'y una niyang gitintal, nganong ang babae man gyud? Ah, ambot lang. Mo lagi ang babae tintalonon, tintalonon gini babae. Dili ang laki mo'y maninintal, ha. Kay wa gyud hisgutis unang pagbasa nga gitintal ni Adan si Eva, wa. Nakaron pagkatintal na sa babae, nikaon na siya atong bungas kahoy nga gidili, the tree of knowledge. Iya sang gipakaon ang iyang kauban, si Adan. O kini sa yung laki, di gid ni siya makapugong basta babae na mutintal. So ang babae wa makapugo, wa makasagang sa tintal sa bitin. Ang laki sad dili sad makapugong inig tintal sa babae. Mo na ako, layo ra gyud ko ninyo kay miligro niya ta. So ingon ani ang kahimtang sa tao og nakasala sila, napapha sila didto sa paraiso, nawagtang ang kalipay, ang kinabuhi nga way katapusan, nawagtang, nailisan og kamatayon. Ang kalipay nga way katapusan didto sa Garden of Eden nga gitawag og paraiso, nawagtang, nailisan og walog sa mga luha nga niana sa kalibutan. Karon ang Ginoo kay gugma man, matud pa sa John 3:16, unsa to? "For God so loved the world." Nya gihisgutan so nasa to ikaduhang pagbasa, tungod sa dakong gugma sa Dios kanato, iya nang giplanong daan. Sa wala pata matao, wala pa gani matukod ang kalibutan, giplano na tas Ginoo daan sa iyang huna-huna. Pero kanang plano manggod, depende ra sad na sa tig-implement. Pareha bitaw anang plano sa flood control. Nindot man kay nagplano hasta ng mga kanang mga karsada, nindot man kay nagplano, pero inig-implement adto didto ang question. Nay usahay ang mga buildings, nindot kay plano, pero iniglinog gamay, lusno lang dayon kay wa day sunda ang plano. So ang Ginoo nanay plano. Ang problema lang kung ang nag-implementar dili mosunod, maguba ang plano. Si Maria gitawag og bag-ong Eva. Pareha silag sinugdanan. Si Eva nisugod nga way buling sa sala. Si Maria sad gipaningkamutas Ginoo nga magsugod sad siya. Mo na ni ang Immaculate Conception nga way buling sa sala. Pamasin nga si Maria maka-implement sa plano sa Dios. Ug unsa may plano sa Dios? Nga mahimo tang balaan, matud pa sa ikaduhang pagbasa, nga mahimo tang iyang mga anak balaan sa iyang atubangan. Gilingi ay mong tupad. Ing na liwat ka ni Maria o liwat ni Eva? Nga ko na bilingi ay mong tupad ba? Si Eva wa katuman sa plano. Si Maria gikan sa iyang pagkahimugso hangtod gyud siya namatay, natuman gyud niya ang plano nga mahimo tang balaan atubangan sa Dios. Nge, lingi ay mong tupad ing na balaan ka? Nabalaan? Ah, kanang wa mo lingi, klaro kayo, gibalikusan na nasbitin. Nay, daghan kay wa mo lingi, diri dapita wa gyud nilingi. Lingi ba imong tupad ing na saman balaan pa ka? Na. Kamong mga asawa, Mahimo sad mong balaan, apil na sad mong mga bana, kitang tanan, mga anak, pari, madre. Basta ang planos Ginoo atong sundon, na magiplano ang Ginoo nato. Pananglitan kamong mga dalaga og ulitawo, unsa may planos Ginoo aron mabalaan? Magpuyo sa virginity and purity. Wa nang premarital sex. Nya unsa man say planos Ginoo para sa mga minyo? Magsige sad mog sex. Mao man na hinungdan nga nung gikasal mo. Procreative union man na. Ang nakaapan kay ang yawa maro kayo. Ang kaning manag-uyab nga dili pa allowed nga mag-sex, maoy kusog kayong mag-sex. Nya kani hinoong allowed na nga mag-sex, magtalikdanay na lang, magbuwag pag kwarto. Nya moingon pag hasol, uy, hasol. Ah, ana. Ana, makuha gyud mo bitin na. Ingka pader, uy, di na man sad madala, mi nagsitinta na imong edad. Na, gihisgutan man na sa atong ebanghelyo. Way imposible sa Dios? Tanawa si Isabel og si Zacarias, mga 70 naman to'y edad, tigulang na kaayo, nakahimo man. Nga naman, kay misunod man sa plano. Mituman mas plano. Ah. Lingiya imong tupad, ingna, mahimo pa. Ingna ka na ba, ingna imong tupad, ingna. Ayaw lang ng batanon eh. Ay, kita gani ka batanon kay imong tupad, ingna, ay paghimo ha. Ah, paghimo nya minyo gani, ingna, mahimo pa. Ah, mao na ina ana. Planos Ginoo. Kumusta ang ato rong mga government officials gikan sa presidente hangtod sa barangay konsehal? Nagtuman ka sila sa planos Ginoo nga naa gilatid sa atong Philippine Constitution? Kusga. Niingon ba ang Ginoo ayaw paghukom? Kamo na nga tintal na sad mo, i-check usa, i-check. No, i-check ba? Importante kay na, pero unsa may timailhan nga wa nato matuman ang planos Ginoo? Ang atong mga binuhatan mo resulta og kasakit. Mo na si Maria og si Jose, nakahimo silag buhat nga ni resulta og kalipay, kaluwasan, dili kadautan. Sayo na kayo i-check ang ato rong mga government officials, labi na karong present nga gobyerno. Ato lang i-check ang ilang binuhatan, nakalipay ba sa katawhan sa Pilipinas? At least sa kadaghanan ba, dili man sa ingon tanan naguol, naa man say nangalipay. Ah, kadto din natagaan kuno adtong mga malita nga basura. Usahay ning basura makalipay baya na. Oh, ana. Oh, sige. Ang kinabag-ang Pilipinos karon nalipay ba sa ilang binuhatan, sa ilang pagbuhat og flood control, sa ilang pag-implementar sa mandato diha sa DepEd, diha sa PhilHealth, diha sa Customs, diha sa DPWH, diha sa LTO, diha sa atong mga OFW, na sa ilang gipanghimo karon nakahatag bag kalipay o kasakit? Ay lang sa mong tubag, pamalandong. Pamalandong. Importante kay nang mamalandong ta. Ayaw dayog ditso kay si Iba ra ba pag ingon lami kay ni Iba, kaon sa dayon, mao na. Ikaduha, gibuhat ni Maria, nabuntog niya ang yawa kaysa dihang naa na siya'y kabuot, na na siya'y kaugalingong panghukom, nagpakasulugoon siya sa Dios o gihigugma niya ang pulong sa Dios. Kana bitang sulugoon nga tinuod, malipay gid niya siya sa pulong sa iyang agalon. Basta tinuod siyang sulugoon. Nilingiyay mong tupad. Ingna malipay kag suguon. Ingna ba? Ingna. Ingna di ka magbagulbol og suguon ka. Ah, mo ingon ka mong usahay, na kuha na mo siyawa. Kitang tanan giisip ta nga sulugoon sa Ginoo. Gani si Jesus pag anhi niya sa kalibutan, gisunod sa niya iyang mama. Kay nabuntog man to siyang mama ang yawa. So far, hangtod na tao si Jesus. Kay ang unang misyon sa yawa, kinahanglan dili matao ang Mesiyas. Mao ginay babagan gina sa yawa, di ba? Naam nas Book of Revelation nga nagmabdos ang babae, nga nagatang ang dragon. Kay di siya gusto nga matao. Mao tong gitintal gito sa Maria. Tanang pagtintal para lang gidili matao. Pero hangtod gyud na tao si Jesus, si Maria nagpabiling Immaculada. Ngano man, kay gihigugma niya ang pulong sa Dios. Kamo, nahigugma ba mo sa pulong sa Dios? Ah, ya ya kay tingog. Oh. Oo na. Kitang tanan nahimo man sa tang immaculate. Pag kuan day nato, pag bunyag di ay napapas naman at tanang sala. Pero di lang ta kasustenel tungod kay wa man gud ta mahigugma sa pulong sa Dios, ari man ta mahigugma sa pulong sa tao. Inigingon, kulori imong buhok, ah, color dayon. Pangutana, naa ba nis pulong sa Dios nga koloran ang buhok? Inigingon, kiskising kilay, kiskis dayon. Ayaw pangutana sa Ginoo. Inigingon nga manikas ta aning mga magkorupsyon ta, magsabot lang ta para dili masakpan, daghan kay ning kwarta. Ala, tuman dayon. I-check usa, gusto bang Ginoo nga madato ta? Gusto bas Ginoo nga modaghan atong kwarta? O gusto sa Ginoo ipanghatag ang kwarta? Ana. Pero naay nakaapan nato ay kusog kay tang mo analyze sa pulong sa Ginoo. Pero di ta mo analyze sa pulong sa tao. Oh. Inigingos Ginoo, kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Ay, ngiga gud. Nya, nya, mga busahan ta. Nya, ang nagutay human right gud. Nya, mga bunog ta. Ang ngiga gud. Ako guning katungod. Analyson ba? Inigingos Ginoo nga why artificial contraceptives? Adi sa madaw ipilargoy sweldo in taon nato nyang puso-puso tang anak na unsa na to pagbuhi ana. Anaon pag-analyze. Pero inigingon nga naay bonus, naay ayuda, linya dayon, di na mo analyze, diin manigikan, diin manigikan. Hala, linya gidayon. O para ni sa tanang mga senior citizens, tag 5,000. Hala, linya dayon. Masuko pag dili malista. Nya, nangutana ka, diin agikan. Nya, ting eleksyon maron, nganong nanghatag man. Analyze unta na nato. Di ba? Analyze ang pulong sa tao ug ayaw diretsog tuman, pero pulong ganis Ginoo matud pang Maria, ah, pulong gid nas Ginoo, matuman unta dinhi kanako sumala sa imong gisulti, din alang ko mag-analyze. Ngilingi ay mong tupad ing na ayaw nag-analyze, palit dig slot. Ing na ba in ayaw nag-analyze, palit dayog slot. Ing nya motubag sa na imong tupad, nagtuod ay kagwa ko mo palit, nakapalit na magikog ticket sa Sweet Notes. Ah, nindota. Nya moingon sa tong imong loyo, ako gyud namaligya pag yung kog ticket sa Sweet Notes og slot. Oh, ana. Ayaw nag-analyze. Mahurot akong kwarta, unyon saon na nako. Ayaw na. Palit dayon. Ana.